man ni? Kanay sa akong morning. Lamias. Tulog gabi eh. Lamias ning nindot kita tulog ba. Bugnaw sa tubig. Sama ni. Ahak, uy, kasi may butang-butang direk sapatos, uy. Uda, uy. Kayo pang buntag. Malas na. Grabe, mampunoon eh. May lagdi lang ta ko makasugat kung di malas ani akong gamayng business dire karon ba. Ay. Upil lang sa tanay dire be. Yabog-abogan naman niya akong tinda dire. Uy, asa mo ito akong minmino dire? Ay, tama na rito dire. Kani, sure ball na gid ni. Tan-aon, tabig na pa may malas ron. Alright? Uy. Ayo, ayo. Oh, unsay imo? Palit may kinde. Balik pila inyong paliton, day. 5 lang ya, max. Kadali lang, day, ha. Dara, oh. Ahak, 20. Balik 5 ra makuha sa 20. Una pang buwelo. Balik 5 ra ang halin niya, 20 ang kwarta. Ina ni, oy. Adi mahimo ni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Di ko masugot o di mahurot ng 20 palit. Darang sukli dayo. Ganong kindi man na imong gisukli ya? Why sinsiya oy, sige na, diretso na mo dito, uli na, ay mo si daghang istorya. Gutuman na nago, oy. Uy, unsa man ni, may mga sulod. Ay, unsa naman ni, oy, may mga sula diri, oy. Pa? Pa? Asa man tao mga tao diri, oy. Uy, unsa man ni? Pasaw? Unsa naman yung tao ni nga, ano naman ni sula diri, oy. Mayo pag mangutang lang ko dito sa tindahan. Pre? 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 Ayo! Pre? Oy, pre! Unsay imo? Mapalit ka? Utang nga ro, kuha na yung sardinas, pre. 5 kabog, o mantika, o toyo na yan. Ahak, oy! Unsay utang ba, pre? Grabe naman sa ka. Grabe naman sa ka. Wakakakitaan niyo. Walay utang? Grabe naman po ka, pre. O di ka pa utang na akong amigo man ta, pre. Amigo? Grabe. Dito sa gawas, pre. Amigo ta. Pero diri sa business, dili ta kaila. Mong sibat lang sa, balik lang og na kay kwarta. Grabe, tawahan na, uy. Lain nagbuot, uy. Ano, papalitan pa ba tayo tag-chichirya? Ayo! Oh, unsa man? Balik lagi mo. Papalitan mi chichirya. Dagko, gagmay. Kato lang gagmay, katong tag-pinsihon. Okay, day. Dara, oh. Ang bayad. Wala pa'y usa. Sama ni. Grabe, buguyan na sa mga bata ron. Ay, saan kita mga tigulang ba? Grabe na gid, ay. Laaya, ay. Wala kayo customer. Tagbam sa tagpinaabot ani, ay. Boring kayo. Uy, isa man ni gitara dire. May pag magkatakanta na lang ko, tama. Ka pa, si Darna ang ginagaya. Minsan na may nagbibistida, maging sa laruan, manika ang napagtripan. Ayaw mo ng baril-baril. Pre? Pre? Sa maroon? Pre? Disturbo ba? Ayo! Pre? Uy, pre!
Balik lagi ka. Nalagay kwarta? Aba, siyempre. Papalita ko, guan pre, sardinas. Okay, pre, sardinas. Patis niya, pre. Patis. O dato puti. Dato puti. Sa pailain na ni, pre. Kana lang, pre. Ituta lang ko daan, pre. Okay. 100 ka nun, pre. 100. Bayad. Diara, pre, oh. Bayad. 50? Pre, 50 naman eh. Lista lang yun na, pre. Kay gutom na kayo ko. Agbuo tawhana, uy. 50? Grabe, dyan noon. Ang balance, 50. Grabe.